Tinugbuan ng Binisaya kauban si Teacher Myra. Malipayong adlaw mga bata, oras na pod sa pagtuon karon. Bago ta magsugod, kani ang atong mga objectives karong adlaw nga kinahanglang mahimo ug makabot ninyo. Sulti ang tingog sa letrang M. Ilhan ang mga butang nga nagsugod sa letrang M. Maingon ang sinugdan ng tingog o letra sa kada ngalan sa hulagway. Ug masulat ang uppercase o lowercase m. Kinahanglan pod mga bata nga anaa kay pad paper ug lapis para sa imong buluhaton para unya. Andam na bakang magtuon? Sige, magsugod na ta. Ang letrang M. Mauni ang uppercase M. Ang dako nga letra. Ug mao kini ang lowercase m. Ang gamay na letra. Ang tingog sa letrang M kay Usabon nako. Ang tingog sa letrang M kay Palihog daw og ingon sa tingog sa letrang M mga bata. Kusga daw? Kana, nadungog jud mo ni Teacher Myra. Mga bata, akong ipakita sa inyo ang mga hulagway o pictures nga nagsugod sa letrang M. Sama sa mata. Mata. Dungan ta og ingon sa ngalan ni ining hulagway. Mata. Sakto mga bata. Mani. Mani. Dungan ta og ingon sa ngalan ni ining hulagway. Mani. Very good. Mais. Mais. Dungan ta mga bata. Mais. Tama. Mangga. Mangga. Kitang tanan mo ingon? Mangga. Wow, correct. Manok. Manok. Unsa kini mga bata? Sakto inyong tubag. Medyas. Medyas. Sabay ta mga bata. Medyas. Pagkahawd. Kini kay munyeka. Munyeka. Sabay ta mga bata. Munyeka. Very good. Naminaw jud. Karon sulayin ninyo og tubag ang mga pangutana ni Teacher Myra. Unsa ang sinugdan ng tingog ni ini? Mata. Mata. Unsa man inyong tubag? Tama. Ang sinugdanang tingog ni ini kay Unsa pod ang sinugdanang tingog ni ini o beginning sound? Mani. Mani. Unsa man inyong tubag? Yes, ang beginning sound o sinugdanang tingog ni ini kay o letter M. Mani. Unsa ang sinugdanang tingog ni ini o beginning sound? Mais. Mais. Unsa ang tubag mga bata? Yes, ang inyong tubag kay tama. Ang beginning sound kay M. Unsa ang beginning sound o sinugdanang tingog ni ini? Manok. Manok. Yes, ang inyong tubag kay tama. Ang sinugdanang tingog kay o letrang M. Ang sunod kay mangga.
Mangga. Unsa man ang inyong tubag mga bata? Yes, ang tubag kay o letrang M. Ang ulahing hulagway kay munyika. Munyika. Unsa man ang answer mga bata? Correct. Ang tubag kay letrang M. Hip hip hooray! Sakto ang imong mga tubag. Ang sunod ninyong buluhaton mga bata kay practice og sulat sa uppercase ug lowercase m gamit ang imong papel ug lapis. Kaya ba nimo na buhaton? Sige, pagkahuman nimo og sulat niini, ipakita sa imong ginikanan o kay lolo or lola nga anaa dinha sa inyong balay aron ilang i-check kini. Daghang salamat sa imong pagpaminaw kay Teacher Myra. Magkita-kita ta sunod sa atong sunod na leksyon.